Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganiron nas kami ang mga pagarinis sa giyang kay Ahlus Sunnah wal Jamaah ala manhaj salaf salih na naayad na mabubaliatin gamin sa Quran ug sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makagumbad din ibabagla meron agyang mo ta mabubaliatin ug usabad mamang ko ni selmo si ko mabubaliatin gamin kahit ito din sala na kapapasok din gamin na sa Quran ug sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganaron na misal si sagyang kaya man nagkabaliatin ug biyang kaya setan kaya tiron wallah subhanahu wa ta'ala sa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'alal arshi istawa. Say kung mababalaya man natin dito na Ahlus Sunnah wal Jamaah na din apad ay pagmanasan ang makalilo si kababali atin dito katitindigiron na mga ulama ang mga Ahlus Sunnah wal Jamaah ala manhaj salaf salih sabiton mamitin dito miro. Ay manan yan nadatarag yang kaya payagon ya kini Abdul Hasan Al-As'ari. Si kaya man amori ako yagwigyan sa manan yan nakketubat yan. Ay manan yan o si Korean no na din na ba niya nakapumbala na kitab kaya manan yan nagkufats kanin. Aket tiruan yan nun. Si sagyang kakatir wallah tingin inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Ay manan yan na datar mambubiyang kuta ketu as isagya biyang kuta manan yan na ketirun wallah sa surat Taha. Ketirun wallah ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa. Ay katirun yang kaya manan yan na imam أتين النصوص الواضحة الدالة على أنه سبحانه وتعالى موصوف بالعلو حيث قال فالسماوات فوقها العرش فلما كان العرش فوق السماوات قال أمنتم من في السماء. سواتين من السماء النصوص نتمنى يا مريم سميتو ترؤيا ميتو ترؤيا نمت أنس والله سبحانه وتعالى nayamanan yan na mapapadalam o di nayamanan yan na nudu si sa ayamanan mituturian na mapapadalam nudu siya man puro sabab kaya man katiruan yan nun katiruan wala afas sama katiruan yakin Abdul Hasan Al-As'ari at inafas sama wa tufuqah al-arsh siya manan yan na pitulapis sa langit na ayakapuruan yan na sa arsh sabab prom naayamanan yan na falamma kana al-arshu fawqa as-samawat naswatingin sukya baloy o arsh ang mapapadalam si ko kapuran o pitulapis sa langit naqala na pitirya natin na aamintum man fis sama paging benar niyo sumadadalam si ko langit yang kutaman na ismul mausul si ko man kawaid al-lughawiyya ismul mausula lil aqil naayamanan yan na perhatian niyo sumadadalam si kuya manalangit askan yan swal abu sa mga malaikat yan nagyan ni tindig Ahlus Sunnah wal Jamaah ala manhaj salaf salih. Na bismillahirrahmanirrahim ni alwin yang kagiya asira mo ni Ahlus Sunnah wal Jamaah na ded na miya pagilin yan ang kitab iba sa saksi sa salafi na aya sunni udi na aya Ahlus Sunnah wal Jamaah ugid na sa katano mga syaira na kana ba aya pula katatano ang kitab adir katano di saksi ko kababali tanu mga syaira na bagitab tanu di kadira mo na perhatian aya pelekat tanu kitab adir katanu bisiksi mismo as katanu na Ahlus Sunnah wal Jamaah sa katanu ikirik sa genga term as-sunni Ahlus Sunnah wal Jamaah na basiran na mismo mga kitabiran kitab aging kay mga pagalitan ng mga salafi kataya so kitab is Sheikh Al-Albani afatawa Sheikh Al-Albani ulama ira siya gini na sisaksiyan niya siya si saging kay page 485 unay ka true yan Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah hum Ahlus Sunnah wal Jamaah. Suwatigin sa mga Asy'ariyah na gusto mga Maturidiyah nasiran i Ahlus Sunnah wal Jamaah na kita bayagin kay mga pagalitan ng mga salafi. Sumpatan yaman annal maqsuda bi hadhihi al-kalima ayat tigin na pagamamaksudan pagaaantapan saging ka ay kalima at term Ahlus Sunnah wal Jamaah hum ulaika al-Asy'ariyah nasiran sa mga Asy'ariyah siran isunni apisip sian aging kai ulama Iran si Sheikh Al-Albani. Na, gin ka aya ulama Iran na aya pa napakatataral binian na di kun pagusaron su Ahlus Sunnah. Aya pakatataral binian na di kun pagusaron su Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na inu sarira. Naging ulama Iran na di nga kabaya. Aya kun nakabaya iyan abku sariran ay ngaran na salaf. Aswat tigin su Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya kirksa na ngaran na su mga Asy'ariyah. Nakita biwaya mga lusami mga pagarian. Diyan ko tami alwin niya kagiya una na kanung manungod diyan ko ta mga pakisiin kaya hindi madayta ko paniulas. Diyan ko tami alwin niya kagiya at tingin ang kitab o Asy'ariyah. Yung ta magpuntiya kita. Pati tingin so kitab yung mga Asy'ariyah.
Na pagkarawa ko suba, si sadangayo, wallahi kakanaban ng kitab Asy'ariyah, kakitaban na nasalafi. Kitab As-Salafi aging kanan agitab. Kenapa kitab Asy'ariyah? Kata misyo pa ako sa dangayo, wallah kakanaban ng kitab Asy'ariyah kapimbalan aging gaya mga ulamairan ang mga salafi. Nah, gin gaya mga bagsatan ang mga salafi na Wah, bisa bawa lagi. Yun na jadi pa. oh, misyo pa ako sa gina nakanaban ng kitab Asy'ariyah. Mapano ito marami na sabutan? Oh, nga. Miya ka rin ito tanong, aging kaya tabiran, na dilang kasangka, miya kalala ulama iran sa hadith, muhadith na na. Muhadith, na pa man napalawanan iran, sa iko kakutum sa hadith. Na, aging kaya tabiran na ibutalo ta'wilan. Kitab Abu Ya'la, ulama iran na yan, yung nauna ulama iran. Na ayam ya ali saging kaya kitab umala ulama iran. Si saging page 172. 172. Sa din yang paratian, katanya man lam yu'min bi hadits Ikrimah. Sa din yang paratian naging gusto hadits Ikrimah. Ay pagmin nila sa gimong hadits Ikrimah, nagyuto so kinirong paaniran ko Allah Ta'ala sa kamudaan akurot ay manan niya na sika kadin ko gedung agardi. Yang kata ni irad na kurot sukad ng tanurang pula alamin. Uway, nasad nagtigil sa hadisan maratiya, man lam yu'min bi hadits Ikrimah fa huwa zindiq. Na miya kaliud ko gamba. Niya kasilid. Uwan. Na, o pamatigin kapturwairan. Aging kanan buntalo Allah na matagtatagin ni panakakila yung unong nabi. Napiyakatan na yan saya, simbagin saya. At tigiyan, ayat tigiyan, apakamumuradalsan, kana ma'suman istawa fihil manamu wal yaqida. Malagid at tigiyan, so kila yun, si kutatagin na pan, nagyutod na tingin ni buntalo Allah Ta'ala sa aktual. Kita bilang. Amal lagi na ko sa simbo diran na tao. Oh, ako to sulita. Hindi sabab mga lusami mga pagariami. Aya maana niyan na dudan tano aging kaya maana o istiwa. Istiwa. Why? Ging kaya istiwa na padaya ko mga ayat ang mga mutasyabihat. Why? Ayat mutuan sa ayat ang mutasyabihat na adin at titu tafsirian. Adna titu tafsiran nagitri katulungan. O pa makaayat ko na so umani diyo di kapmanay umani isa nagkapakaya di makatudag yung utakyap manay niya no. Uwan, na aya pinaka mabagal dalil tano ang mga Asy'ariyah sa ginggay istiwa na kanaba ay maanan niya na lagi dagyang nagyap manay ranon mi pentaw. Mi pentaw. Mi pentaw kun suwala siko puro ars. Ugay naknabagin na nirko ni Guru Alim. Si Guru Alim sa rumantang na benda mga paratyakan sa una niyo sa ilmo. Ha? Tuna imatatago ko kitabian tarjuma o Quran. Ay sa magsada sa iman to na di ba mialitan no sa gyud tabitikan. O pa mga di makamumoyan sa kitab na pagulin to na kitab. Kitab tarjuma o Quran ini surat Guru Alim sa rumantang agyo to sa old version. Anar ko na jadi Uwan. Na ayat tagun ruoy Guru Alim sa rumantang. Na ayaman nagyuta istawa alal arsh na pitindingan wallah su arsh. Ayaman na ito natitakdir niyan. Ha? O kontrol no Allah Ta'ala aging kanan arsh. Nasira na ayaman na niyan kiran na mipuntaw kumiyad nun. Uwan. Ayak kapag sila aging nga nakiap mana iran sa lagi din na mipuntaw. Gunipes. O dapat madu Allah Ta'ala su arsh. Anda ka kadisu Allah, nagina na nagasmo. Siyempre, makamumuyan sa Allah Ta'ala din yung kailangan. So, yung mananya apiaan to na asay, apiaan to na adar pa. Nasukyap manayran nun sa mipuntaw, na sabenar, amini babairan sumanang wabah. Lagi duba ayam ya teruiran na ayam mapuro ang malay menang na suars. Kada kapuntawan mo Allah udah ars. Gina niya miyak palag yung anak teruiran. Lagi dubas miyat, lagi dubairan miyat teru, asuars na mas malay power mas palay power adi suwallah kadid na kapuntawan yan did nagkukad na yan udah suars namanan aging na mana aging ka na undas utab siriran na kaya sa katanong naging utwa undas utab sir tanong na dumadaydig asipato Allah
pinaka dumadait as sifat Allah aging utak katindingan. Langun akad na tutandingan wa Allah Ta'ala. Ay akad karo ali, nakatanga sa sukat karo ali, siku al-farq bayna al-firaq. Ay akad karo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Masyabut man Ali. So kapag ang bubutan o sa diskan. Ini ubati akan, niya kamong Rasulullah. Nagutrid minsan man Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganyan kaya kitab na ayat kiyati niyan. Na nakukuma pagkasiyaw gato sarab. Akiyati ni na kitab. Oh, Allahu Akbar. Ano ba matang mga siyaw gato sa huna? Miyakasang giburabun albu sa pulau busa. Miyatifi. Na uman malangan na siyempre printed. Lagi na ang Quran. So Quran tanong na mas miyatri. Na yung man malangan na printed. Basi sama no itong lagi nga sa Quran. Napugula mo tumago. Nga. Ayakat tiro o ali. Kaya hindi ka nung dito na plus mo ka sa ano. Siyempre, subitikan na iya pagukitan. Di ganun mo ito. Pwede ka tutub na rin. Inna Allah Ta'ala khalaqa al-arsha idharan li qudratihi la makanan li dhatihi mata-mataan at tigwali aswallah. Na aya sabab akiadna niyang ku ars na para mipayagian akala iyan ikudrat. Pati niya kontrolin na diyan na miya kalala akaadun na yan naman ikakontrol yung mga tungaw. Alagid tanong. Walam yattakhidhu makanan lidatihi la makanan lidatihi. Kena ba ayat tigian as-sabab aba ayat ki adnaun wallah na banyan kedni. Nakasira na ayat mana ira na pipintawan niya kaya nan yan. Nani kurik ku tafsir wali agugi nga mga tao. So tafsirinan anta ka so tafsir wali at minsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awal. Nah. Katret so pada tafsir yan. Sisagyan nga kitab al-asma was sifat. Kitab Imam al-Baihaqi. Uway, amyak kalalay niya ulama sa hadith. Na ayat katru Imam al-Baihaqi. Sisagyan nga kitab na annal istiwa'a huwa al-qahru wal ghalaba. Ayat tiga na maana agin ka na istiwa naginang so kapangontrol wallah. Kapangontrol wallah. Ipapaarno Allah Ta'ala ko siya'y akontrol niya. Nakasira na yung mga istiwa, namipun daw, kumiyadin. Nandi dumaday ito na sifat Allah. Malinis ang sifat Allah Ta'ala. Yung tagapangontrol. Timya kontrolin naging gaya ars, na inya manig kontrol ima ito sa akadin. Nakasira naging utatira na mipun daw, nalagi nudin na bung kilay. Akabsaran wallah. Balat na bung tipuro, sumanang wallah. Kaya ini kapuntaw, sifat mambunin na manusia. At kapag puntaw ako po, pinto na darpa. Ugit na, so kapangontrol. Na dumadayday as sifat umyangan. Naging na nititumanan yan. Uwa. Uway. Ayang katiro Imam Abu Hanifa kung kiyap manin yung sagyang na istiwa. Uway. Nakate, tialikan saya. Aging yung muallip na tigina ay istawla. Ay tigina mana aging kurto istiwa na ayamanan yan nakapangontrol wallah. Kapangontrol. Sama na yung karayag ka no, asiran na may puntaw. Kung may nagudar pa, kung na sa katano na ayat tafsiro ng mga ulama tanong, na kukontrol, ipapaar, tutakdir no Allah Ta'ala sa aras. Na piyasigo taman, wassalamualaikum warahmatullahi. Dito lagi mo na kitab mabuo. Kitab mabuo may mimano foto. Para kita nga, perumat, ipakisa. Sabab sa dalil yan na Abu Sallatil Harawi. Ay dito na si Abu Harawi. Ay pakasalangan niya gan na si Abu Sallatil Harawi. Oh. Nada kibigyan niya na dalil kaya puan bakaran biniray palis ano ati kay sin ngari karatas. Na Peter ako nagyang natin giyan ini surat yan sa ilang ko na dalil yan no natatago niya nung sa Quran na bugan kasi. Nagina ni gad mo question na. Ay mana niyan naging kay pagaritan no na pangni sa dalil o kiya giraw o imamiran ang ulang mairan aswallahu ta'ala na tao. Ino sa kanil pangni ka kabagin na yakidan. Ayang kiyo kita sa akin karena aswallahu ta'ala na tao na ulang maiyo. Pero kung nakapagli sayang manangyan na dalil, mapulagata ka kumagit, abiwan di dalil, apu pasudan naging nga ulamayo. Kenapa ka na naakida? Kakida di nga ulamayo.
Nanganin. Ipakasya sunod. Ano gatlo. Di okay no. Okay, ada Gatlo. Naigatulong, pakasya kan. Nainutwa din na isa buah ahlus sunnah wal jamaah makawit sa kitabanan sa kanya mga salafya. Din na isa kami buah katuran ka makawit sa kitabanan nas kay ni makawit dun. Naiman to. Wai, tama ni mato mga ulama na de. Nasa kay mitiron, amiyang wakwa ka sa kitab na 300 si kitab yun. Iman to na pakasya kan. Naging na naawid yan ka kitab, kitab ka ay kupendis hindi ka antay kitabun ka kitab bami. Akan na bami kitab gas kay mawid dun. Nadap na ketun kami ron. Na iman to na ada ka sudalil sa Quran. Kung mapumaliat yung Diyos, Yan ang piyapia, aging mapakaisiyan, lagi dubo miya katuro, asiran na kurang siran, research. Awan. Sala iyo, aging kanalada niro ka pakakuha. Yan din po, naninimya pa masaging niya kita, pudi saging ka ng mga madrasa salat. Yan ka nimya ko. Oh, dito. Roniangon may pamasa. Nasira na din naman buto. Betul sama ano to na. Pero tanti ka saksyan Gusto yo. yung pantay niya, nakatan. Hinalap yung ano yung ng mga akideran, na naman, abanyan pag-isyo ni mga padawan. Nanganin pa Ngayon yung sa. si Al-Harawi, agi na ulama yan na yan. Makatatan na ulama yan, kau pa makapsyupa iyataw, na di sila mo makarapsyupa. Demi siapa na? Di siapa. Sa kanin, Paano nito? so masuk ya du. Yan. Dep makadep. 10 minutes. Ano? Nah, sige. Ikadua, apakah siya napituro ka so na siya kadungga sa karuing punta. Ugid na pangalikod na niyo sa katuro yan. Kapituro yan, aswalla na madadalam ko langit abu sa mga malaikat yan. Buwan. Ay, abu ikadua, ang kiyami ali akitab, nagyang kuto akitabiran aswalla na siya kadung ko gedung agardi. Andi pure, si matatagos wala ko gedung agardi. Si sagyang kaya langit, ron mapapadalam kami aluing kapan. Anta kagyong tadi nga dituro na sinipentaw ko, ars, conflict, Pakaisi na ang mga na conflict, sumbang, kontradiksyon, aparate, ang muna-muna na tubo nila ko Allah. Anda sa matatagos sa Allah, kaya may kadakadalang yalo eh. At ika mapapadalam ko langit sa Allah, apdi sa mga malaikat, na guminiraw masuk itabyo, sisi ko gadong agardin, agi na tikop man na sisi ko ars, aron ni pentaw. Isa niya kumadakaladar pa, anda sa matatagos sa Allah. Ya, kupasi nga bagay Sheikh. Oh. Kaya kuan. Kalabakan sa manimi tiroro wati wala aamintum mang fis sama. Wai nakmaning kargaw kirano to kabubendaw maswam mana. Bubetang sa Quran. Ha? Bubetang sa Quran. Wai atlet mano to. Yung mana ni? Aamintum mang fis sama. Nawala maning kirano. Mas pagdagan nakatiba siya kanip. Nali sa kanit mana kaya kuan pimana na kana parang challenge sa karinibet ka naskan binit manon kani ang kirana kareg na aamintum mang fis sama. Maning ka? Sama na gitu sembag ka. Nakita amin nagito sembag yun na to amay. Kateo. Yang kana nakadalan sa pakisian, namiyakaliwan sa tafik. Ay tafik kami na Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Eno kada kala next bigyan na dito. Sali pa sinak ma. Kamiyakaliwan ng sema na tafik kagyan na mga pakisya kadaklan. Samanan na ayaman na tafik ta nagyang kaya Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Yang kana man akapa kaya kinisian ka wanda madadalam sa Allah na ay natindigsan wa ahlus sunnah wal jamaa ala manhaj salafis salih na ay natindigamisan. Nabila kay gimi katon ndesan makabubukan. Dahil nabamisan katon. Why? Ayabo tindigaw siya istawa ala al-arsh. Khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin thumma istawa ala al-arsh. Ginani tindigami. Aso Allah nagpuntaw ko Quran arsiyan. Naging rampan niya penisian ni mga verdi na mga verdi. Gada kan maali mga verdi na mga verdi. Ganun mga tawag. Pero ta paisyo. Negatlo paisyo. Yang kutuwa bitunya na Abu Salla Al-Harawi na aya pa kay saya. Ayat 3 karane na Abu Salla Al-Harawi. Sure ka anta ka di ka sure. Anta kaya manan yan na sala ka pagmin na ulama Abu Salla Al-Harawi. Ano yabi pian na pas. O di buhay iya mana niya na bumidin maka sarta soras kang ginawa ko to ba ko na kitaban kan yawa nga ko anak so kitab. Oh. Na ugi ni biya ka story parents. Ilas yung al-fawaidul majmu'a fil ahadithi al-mawdu'a. Nila nyo. Kandudunon, ang dudunun siya kaya na Abu Salat al-Harawi.
Duduno na duduno sa mga hadith at yamang bualan yan ni pangangkob yan. Alala mo na singala kata si mga hadith ang manunumpang si ko Ali bin Abi Talib sa kaya paka biya dalil o mga Shia sa kaya paka palalabilbiran si ko Ali bin Abi Talib at kaya kasubreran sa mga kalbihan ko kalaman ng mga sahaba si Ali bin Abi Talib nalakataw mga dudun. Na mga hadith niya kaya Abu Salat al-Harwi na tatakrijum ban. المجموع الأحاديث الموضوعة الفوائد الموضوعة في الأحاديث الضعيفة لأن يرى نودين يقوان نعني وقون يسيا كيس الله ربي نكوي تران سو كتاب mga kuwan Hindi ka sulat niyo kami Hindi pa sa juto pa kayo. Nura sa kaman. Nah, kulang to. Dito na yung 15 minutes. Na, paina. Alhamdulillah. Diyan ko to akida niya kagi na mga piyakatan na yan, di nang katawan, wala rin matatawag. Saging ko to adar patalo. Gadung agar din. Diyan ko to ang mialo itano ang mapapadalong suwala si Saragit at di sumamalikat, mialo niya mo to. Agu ay katanong naroon sa aging ko to ars. Conflict, contradiction, sumbang aging aparatiran. Mulang-mulang nadarpa pagkakat na nila simo. Owa. Na. Katay aging kaya kitabilan, benda ini kali lipat na naging pagaritan no aging kaya kitabilan ini pagumaniran sa aging kutwa istawa. Owa. Na ay diran unit mana na mipuntaw. Oh, ugit na lagi bangon pakalipat aging kaya ano yung ulama kakana ba matag mipuntaw pan. Istawa ala arshihi wastalqa wa wada'a ihda rijlayhi ala al-ukhra. So kung suwalla, nani ba mipuntaw tigil was. So kaya puntaw ni nagtigil si Kwas, di tilip mana yan. Wastalqa na miniga. Miniga kung suwalla. Miniga. Wa wada'a ihda rijlayhi ala al-ukhra na inibatugyamun aging kutwa isa kuskinian ko, ikadua skinian. Kitabiran as Imam Abu Ya'la ayatay talo kitab na ibtadu ta'wilan. Naman kaayat na pili niyo apibarunggong kiran na mga kitabiran. Nakatay, kaya mga kitabiran saya na dad na kigmayuranon iba adin tigiran nakatay so kitab o Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Dad. Da. Abatiyan na nakatay so karibatan mga kitabiyo. Nakatay so kitabiyo Ash'ari nakatay so karibatan ng kadad na bayran magpagigmaw. Matag kapangantang at yun na nagiraw mo na yan, ribat ka no, nada akati bayan apilay niyo, abat tigil na nakatay so kita ba asyaira, nakatay so karibatan niyo. Da, naskatano na ayad na kayat na no na mga kitabiran. Apyakatan na yan na suwala na miniga, na inibat to biyamon so isas kinyang ko ikaduas kinyang. Kitabiran. Di ka kita. Oh, sama na ya. Naging ko to mi aloy niyan. Giyang ko to mi aloy aging pagaritan no aaya ko na mala na suars. Mas mala suars at tilin adi sulangit aguso. Kaya mga nanyan nakos. Ayun nga butog turo akagi at tigas wala na mapapadalam si ko mga langit. Apa di mga malaikat. Di kontradik konflik aparateya. Ha? Nagu Diyan ko to kaya girong ka asuars na mas mala adi sulangit na mas mala adi sukursi. Saksi niyo, di ba bitaro yan? Ugit nakatay so kita bi Sheikh Bimbas. Gilan na ko. Kasi manigiboy kilala na ulama yan. Ugit na sumahaba daw ulama yan, di rin makakilala. Owa. Diyan ka iya kita bi Sheikh Bimbas na sura nga okpit kakabitaro ka na mas mala suars adi sukursi. Di ba? Tatanong din niyo. Hindi ako suwas, naba kursi. Dabong kursi. Naba kursi. Agi So pakay siya lagi. Langit ang kuwan. Ito lang na andi mala ku ars agus kursi. Agu andi mala ku mga langit agus ars. Dito pakay siya. Napitero yan ang mas mala so ars. Ay maanan yan na aya pangimbanariran na aya pinakamala na ars. Oy may pagay yung talo sila ro. Oy. Ugid na aya pinakamasaw na siyupak kanu idimba sa ulama iyo. Siyupak kanu niyan. Tuna ikaturo ibimbas. Si saging kaya kitab yan, aayatay talagang kaya kitab na Sarho Kitab Tauhid. Kaya kata na saya Sheikh Bimbas. Ilay tanong ang page yan. Saging nga 488. 488 mga pagarian. Tunay pitero ibimbas asupa ka aging kaya pagaritan. Di naman matero ibas kanini bret adi si bimbas. Oh.
aya Petro ibimbas wa ma'a 'idhamis samawati wal 'arsh fal 'arsyu a'zamu minhuma. So atigin suka api pa natigin ni kala o mga langit ang gusto mga lupa na malad na tigin so ars atigin bimbas. Wal kursi a'zamu min al arsh. Okay na tigin na so kursi na mas mala adi so arsh. Kita bibimbas. Na malad na biya kasumbang ka sa parate bugi nga ulama ka. Api taro ka mas mala so arsh. Narpiya ka tana ibimbas aaya maanan yan na aya mala na sa kursi adi so arsh. Di ba aya Peter uyo na Quran bubu hadith of kuan niyo. Napamanadam sa miyato ni bimbas akuan ayat agu hadith. Pagkaturo sa aya mala na so arsh kaya miyato niyan na aya mala na sa kursi. Anda gyud ta dinero ni pagididan at tigiwa aya bultin kami na Quran agu hadith. Badi Quran mabubu hadith at hindi bimbas. Tunab sigat kini niyo bimbas. Asumbang aparatiyan ni. O sa manera na meron yung naging kita, badilan niya kasangka, naging kita, Sheikh Bimbas. Na. Bigyan mo to istawa, umanang tanong, aging mo to maana, aging mo to istawa, kung kitafsirun, o mga ulama, ang mga ahlus sunnah wal jama'a, alagi mo Imam Abu Hanifa. So, Imam Abu Hanifa, naguli po pa kayo sa kanya. Si saging gagita, panushatul majalis. Uwan. Kaya ini pa kayo po Imam Abu Hanifa. لما سئل عن قوله تعالى الرحمن على العرش استوى na ini pakaisya po Imam Abu Hanifa kung may manaw to. Ini pakaisya po ito na itapsirian na ayaw po ini simba po Imam Abu Hanifa na tigyan man hasara Allah Ta'ala fil jihatil fawqiyati aw tahtiyati faqad kafar sadin at tigo Imam Abu Hanifa sa tao at tandunyan aswala na sisapuro. O di na tandunyan aswala na sisaging nga baba na sabenar at tigo Imam Abu Hanifa ang yakapir. Kaya mga tao natatandunyan ang aswala. Tatandunyan ang dulo mo sa puro. Kaya katulong Imam Abu Hanifa na sabi sa tawandun aswala na sisapuro na miya kafir at tigo Imam Abu Hanifa. Nah, di na ni sa babalita tulong at tintuwa. Ay sabab sa ipagkakapiranan, kuting dugo ng mga ulama, may una-una ang tanong. Alagi do Imam Abu Hanifa, as kanyang ipagampaganay Imam Kupatay. Uwa. Nah. Ayakaturu o Ja'far as-Sadiq. Naging nadiran niya kilawanan kaso Ja'far as-Sadiq na apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo-apo ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uwa. Murah sana ya pagalian. Murah sana ada subitikan. Ayat katru Imam Ja'far as-Sadiq annahu laysa min syai'in. Suwalla nada akapupuunan yan asay. Wala fi syai'in naguda akapapadal man masay. Nasira na pituro na si mapapadalan ko lang ito. Na pituro o Ja'far as-Sadiq apo nabi. So Allah nada kapapadal manunasay. Wala ala shay. Naguda abon kababatugan. Abon makapapantaw sa Allah. Apo Rasulullah. Nya makarani ko nabi sallallahu alaihi wasallam. Ano man ay ginan sa apuratiya? Oh. Ano? Wah, sisagin biar kita bilang. Kaya ilang mo ko na sangkan. Wah. Sige. Na nakalaman tanong naging iya matatagos sa nga kita bilang para din nagpulagwin nila. Matatagos sa kaya kita bilang suya manan yan nakad ng tanong na adin kon Arabi. Sa kaya 260. Saging nga iya number 265. Yan nakita bila na yan. فإنه غير ممتنع
hamlul khabari ala zahirihi fi ithbat ad-dira'ain was-sadr. Dan natigin na karatayan. Ayam ananian na aya ipmaana tano sa gayong utang mga hadith. Ayam ya alwirun na yamanangin na tuntun tano. Aswallah na adna dua barukan yan. Nagu-adin ararbiyan. Adin ko na rarabu Allah. Lagi kailangan na kapreparaduan yan. Wanda mi alwi sa Quran. Adna rarabu Allah. Di ba Quran kan wagu hadith? Aganda mi alwi sa hadith. Kaya adna rarabu Allah ta'ala. Lagi na kitabiyo. Lagi kaya kita. Nakate, may alwi si saging kaya kitab. Ayat taytalian na Bahrul Kalam. Qalatil karramiyah. Ayat katro o mga karramiyah saging kaya istawa. Ayat tindi ko mga karramiyah. Kaya nga mga karramiyah nagisumi nga dededegid ng mga tao. Ay inisay nila sa Allah Ta'ala sa naging manusia. What? Na, inna Allah Ta'ala ayat tira naman naging ka na istawa. Istakarra ala al-arsh. Pepantaw ko arsh. Sila sige pa hitindig siya. Si saging kaya kitab, wasiya o Imam Abu Hanifa, syarh wasiyatil Imam Abi Hanifa. Wadahabatil mushabbiha, wal mujassima, wal karramiyah, ila annahu ta'ala mutamakkinun ala al-arsh. Ayat tiyan na pitindigan ng mga mushabbiha. Dito sa mga tawa, ini panulagi nila sa Allah sa laging tuan. Agus sa mga mujassima, nila sa mga tawa, piyakang bulawa sila sa Allah, tegon nila sa mga anggota. Agus sa mga karramiyah. Uwan, na ayat tindigilan, annahu ta'ala mutamakkinun ala al-arsh asi pepantaw puas. Ini na positif gagawin mo mga dagang grupo. Karamiya, musyabbiha, mujassima, asi kung pepantaw sa Allah, si kuya amanan yan na puro uars yan. Naginan, mini palagi dinan sa tindig apya pandiran pagamin. Na, sipman si Uthaymin. Sebab sa di makadar paso kitab, namiyalo sa bitikan, apagaliban yung ano kitab. Ay ang nga nagyang nga kitab na Majmu' Fatawa wa Rasail Fadilatil Sheikh Al-Uthaymin. Namay. Aya initmanan yan. Amyalo sa geng kitab, siku istiwa wa hal yakunul istiwa illa al-julus. Baru panatigin naman nagyang uta istiwa o Allah. Ay inunta na miyuntod sa Allah. Miyuntod. Nasa kanin namin puntaw. Na siya kini Uthaymin na ulam ayran na tiyan na miyuntod. Na mga bida-bida sila ni mana. Yung tayo sakit abiran na minig. Minig sa Allah. Na mga kitabiran mga luksami mga pagadian. Miyado isi saging ka kitabiran. Asukun sa Allah na adin akasadaniyan. Allah Akbar. Biran na yan kerlo. Kakitabiran na yan. So mapapadalang kong kitab, nag-itim batiyan. Kuha. Pusibinwan. Ay maaaloy sa geng kaya kitabiran. Inna Allah yudni al-abda yawm al-qiyamah fayada'u alayhi kanafahu. Kuha. Yung nga kanaf. Ay maana, pada maana kanaf na ay maana niyan na barukan. Barukan. Mata-mataan at tigin na suwallah na sisaalungan akiyama na napagubay ko tao na imbitad ko ng Allah Ta'ala agi mo taliman yung tao. Mana? Kata so kitab ni Uthaymin. Asyarh aqidat ahli sunnah wal jamaah. Miyali saging kaya manan niya kitabi. Hoy, ini pa kaysud hal yajuzu an naqulu inna Allah sami'un bila udhun. Hitigiran syait. Inu ka pa kaya tarun tano aswallah na papaganag na di kenapa bisa sangkut sa tangila na ini sembagian na al-jawab la yajuz dia tigin ke pakai itu nan diterua inna Allah sami'un bila udhun diga pakai diterua so Allah na papaganag ako na bisa sangkut sa tangila li anna Allah lam yanfil udhuna an nafsihi ay tigin na sabab na so Allah Ta'ala na danian pa kami ada o ginawa niyan aging puto at tangila biasa lah pre. Istawa ta lubuman. Di ba? Orasan na yan. Di ka wa na di ka na. Ha? Orasan na. Kailangan nagpangapaw. Na su istiwa, na miyok siya na naging istiwa. Na siyempre yan na sobra kong orasan. Na di ka di Oan. ka pa ano. Oan. Sabab saat na sobra kong orasan, miyok siya ka su istiwa. Sa pito do ka na katay su inip mano ng mga ulama,
Ami makarani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti pa man pagumanan na karon pala ako istiwa, hindi pasada ka sa istiwa. Sabab sa limo Allah na urasan. Ang kailangan na magtunod, yakan tunay magpidyo. Kaya sapit mambu di kaya. Lagi tapik na istiwa. Kung mapasado ka sa tapik ko istiwa na tapik. Ada nang maaloy sa bintikan. Da maaloy sa bintikan, iba kagi mapasad ka sa istiwa da kapan malang oras ka. Da nang sa bintikan. Dapat sa bintikan. Ay, so, 1 minute po, 1 minute. Na, but pakaisi na lagi dua. Baad na sumiyang kaon na sukura na dikulutan. Baad na sumiyang kaon at tawar sa hadith na dikulutan. O man isar ka tanong na baad na Quran ugid na si tanong niya kang bidibida o interpretation agi mo tayar tanong hadith. So, kapmaan na. Namakay siya po. Iya, makay siya po. Makay siya po. Isa po makay siya. Sino na isa? Hindi niya siya po. Pakalipatan na huwag yung kaya mga tafsir pa po. Menurut tanong si Quran. Ayat tapi tanong si inaistawa. Suwalla na. Tupapur, surga miru. Yutir kami asalap. Asalap.